Praise God. Bayo ang Diyos. Amen. So, haniya nata sa ika-unong o tuguti kung magsuon sa pagbasa in John 19 verse 30. Sa dihang nasuyop na niya kini, miingon siya, natapos na. Unya, binungo siya o nabugto ang iyang gininhawa. So, mo kini igsuon ang ika-unom nga gipamulong ni Ginoong Hesus diha sa cross. So, atong tukiyon nining kapunon, kung unsa magyud ang mga natapos sa ihang pagpamulong. So kaning ika-unom nga pamulong ni Jesus, pinaka-intense na gyud ni tungod kay panapos na. Amen. Diba diha sa dula ang pinaka-kuyaw o pinaka-challenge na gyud kanang last nga one round, sample sa boxing si Manny Pacquiao, kanang unang round uptick pa, pero pag ika-12 round diha na nang challenge. Diba? Diha na gyud pangusog pagayo. Si Jesus, grabe ang challenge na gyud ani. Gikan sa unang pamulong abot sa ika-5, grabe kauhaw. Sa Dios ko gibiyan mo ako. So na siya sa panapos na gyud. Ngapit na mabugto ang iyang tawhanon. So kining panapos diha gyud ning challenge, di ba? Kanina excited kayo ta paingon diri sa kanina sayo ko dito. Unya karon kahapit na panapos, sige na tagtanaw sa oras. Di ba? Diha ng challenge dinis panapos. Pero igsoon, kaya pa ba natong matapos? Amen. Kay si Jesus gikaya niya. Gikaya niya ang kanang sa panapos na. Grabe na intis na kayo ang challenge. Nagakainit. Kung imo ni sang sabton ang sa katapusan nga gininhawa ni Jesus, grabe no yang kainit diha sa espirituhanon nga bahin. Grabe sa confidence nga mayon sa nga natapos na. So karon unsa may mga natapos? Una, natapos na niya pagtubos ang atong mga sala. Amen. Di ba ta malipay ana nga humana man dai niya ang atuang sala. Okay? So humana niya bayad ang atong mga sala. So dapat ang atong pagpangalagad sa Ginoo kinaaman nasugda naman nato ni ato ning tapuson. Amen. Dili kaya ito pagpalagad sa Ginoo igo ra tasugod. Onya igo ra pustunga-tunga, kundi tapos gyud. Kasi Jesus niabot sa ika-unom, siya natapos na. Unsa may kadto natapos? Natapos na ang sugo sa amahan nga ihang gituman. Ang pagtuman ni Jesus sa sugo sa amahan, gihuman gyud niya. Amen. Di kay walihan batas pulong sa Ginoo dayon pagkadomingo wala na. Natapos ba na to? Si Jesus, bisag unsa ang kahimtang pero gitapos ko niya. Amen. Sa panapos sa iyang kinabuhi, nagakainit hinoon. Muna sa atuwa bitaw, batag Pirni Santo, murag ang atong pagpangalagan, murag binigdit. Oh, kay kini binigdit, mugawas na sa Timpo Pirni Santo. Kunya, o sa lain papagasulti, init ratas sugod. Pero sa kanang paglahutay bugnaw na. Pero si Jesus init gikan alas 9 init kayo gitangas niya. Utot-utok init kayo. Pero sa pagyon ang natapos na baling inita ang ihang pag-ingon niya na. Dapat ang mainit sa itong ginabuhi karon kining espirituhanon kay panapos na ta. Amen. Daghan ang mga sinyalis nga gipakita sa kalibutan nga naghinapos na ning kapanahunan hapit na mobalik si Jesus pero ang mga tao karon murag binigdit. Sugod na init, bugnaw sa ulahi. Wa na, luya na, jutay na lang kayo manimba. Pero sa sugod, pag-abti kayo. Pero pag-abti mga problema, hawa na. Di ba? Dapat ang atong pagpangalagan, murag Pirni Santo. Dili murag binignit. Kanang murag yung Pirni Santo, grabe kainit. Di ba? Grabe kainit ng panahon na. Nga naman si Jesus, gilansang sa atol sa init kayo nga panahon. Kaya aron masabta nato nga dapat day sa panapos atong kinabuhi inita. Kaya yun ang revelation. Kung init-init ra ka o bugnaw-bugnaw o dili ka tinud nga bugnaw, di po ka tinud nga init. Init-init lang isa iluwa di ka. Di ba? Isuka di ka. Luuron ang ginawa ng init-init ra. Kanang di ka tinud nga init, luuron ang Ginoo. O budugwa.
isukan niya. Ganahan na nagsuon, dapat init yung taron sa pagpangalagan. Amen? Kung init na panahon, init na mga problema, init butas pagpangalagan. Amen? Now, kining duha ka pulong natapos na, duha ra gyud ka pulong. Aduna po ko isir sa inyo nga duha pud kati nga kinahanglan matapos sa atong kinabuhi. Duha kati. Una nga matapos tong kinabuhi kini atong tinawhanon. Dapat matapos na ni. Kanang pagwalihan ta ni pastor, kanang atong pagkakusog kay mangluo dapat tapos na. Dili kay ka Domingo sige pangluo. Amen, nababata diha. Naunsa man ang pila ka wali na ni pastor. Usa ka tuig nang unani nga sige nga akong pangluod wa pa natapos. Amen, nababata diha. Ang atong kadalo dapat matapos na. Giwalihan ta og gibing, giwalihan ta hatag. Pero hangtod karon dalo ra gihapon. Wa pa gyud matapos. Unsa may laing matapos atong tinawhanon? Kaning magpasigarbo. Dapat matapos na. Sa lupig mo na ako na kumotor. Dapat matapos na. Dili ta magpasiata ang Dios nga tuang pasigarbo. Ikaduha nga kinahanglang matapos kaduhang atong tinuuhan. O tapuson na ni. Amen? Pag nisunod na ni Jesus, pag ini Jesus natapos na din, doon na po tayo kinahanglang matapos sa atong tinuuhan na binaning Bernis Santo. Tapos na na si pamuling ng kaldero. Amen? Kaya kung dili niyo mo natapuson, bulingit yun ang imong Kristohanon. Unsa man ni kada Bernis Santo mamuling manong sa kaldero kay nakakaon na igsuon pa. Tapuson ta na igsuon. Amen? Doon na pa natin higa practice. Galing kay anang sinugba. Kay talong tumon ang nahong. Dapat tapos na ni. Tinuuhan. O niya, tapuson na ito ng maligo. Timpurang gisong. Pagka-Bernis Santo di maligo. Naamoy tinuuhan na igsuon. Basi nakasunod pa ta. Timpong Bernis na ayaw mo kaligo. Kay di malas. O niya, timpong gisong ligo kita. Kay di buinas. Unsa guning tinuha. O niya pagkakadlawon dahil sa gisong inat-inat na imong inom. Napa pa na din dapat matapos na igsuon kay ako di ko makasulti nini kung wa ko makasinati nini. Akong mama tuguno na ako ugma gisong man alas 4 sa kadlawon ang imong pagpukaw nako ang akong ilong imong pisliton. Kay ngano man pagsamin ako, pagpanalamin ako, medyo murag palaw agad sa lubi ang ako ang ban. Ito, kini, makapabor ko iniilig tipong Bernis Santo o gisong. Okay? Kaya naaday mo inat-inat. Okay? Unya isuon kung epektibo pa na. Kung tinuod pa ng tinuhana, dumay na natalito akong ilong. Nga naman, kada Bernis Santo, wag may kabiyaan ang tinuhana sa una. Gisong, ipakwan ng ilong. Oh, wala na tayo mga artista magka-plastic surgery. Magpataas o ilong, wala na lang unta. Ano man, ngayon na lang sila nga. Okay, karong gisong. Pabor tayo ni. Ito mga mupong ilong. Dili na tinuod pakat na. Unang tapuson na ito na. Naghulagway nis kung ginamang nga tinuuhan tapuson. Amen? Pagkagisong mo kulumbitay ka itong mga mugbo. Mugbo ughay kulumbitay ka para mo inat-inat itong mga kaugatan. Bisag usahan ako kulumbitay sa unay gisuot tanawa ko karon. Munang ayaw mo padayon sa tinuhan nga walay sukaranan sa Biblia kay ga-expect kang mo taas ang imong height ug ang imong ilong na discourage na lamang ka kay dili tinuod. Amen? Makakaon og mga prutas, star apple, magmila-mila ang mga mata, tapuson ka na igsuon. Makakaon o gabi maglingo-lingo, tapuson ka na igsuon. Amen? Usay mo katawa ta, pero usahan nag-practice na ta. Iniguli sa itong balan. Mamaghid na o kuwan. Buling sa kaldero kay nakakaog binigdit. Para ba tayo binigdit ron? Muna nga, igsuon ako ni Giwali kay may binigdit ko ta. Muna nga, ayaw basing na ubat hindi mo kaon. Kaya basta luntong, tapuso na na igsuon. Tinuuhan na, nga wala. O niya,
tapuson na nato na magpinitinsa ta. Tinuuhan na nga naman usa ka blasphemy na sa tubangan si Ginoo nga gihuman na dahil ni Jesus insa natapos na. Unya ang uban isa kulang pa to magpinitinsa ko magplupalansan ko. Kita ko sa Facebook igsuon palansan sa dito. Unya kahawin rin dito sa usig ka tumoy. Naabit ang nabuhian man na sa mga nag-agak sa antil nabuhian man na nagkulumpitay siya. Natambog ni ampak siya. Iyon tong mga nangatawa tong mga naggayon sa Gul, di mo tamaluwas ni mo ini. Igsoon, bisang usaon na itong subay-subay ang himo ni Jesus, di kita makasubay. Dubay kaduha nga naghimo, kaya nagpasan siya sa krus, pinitin siya lagi. Gitagbo siya ni mga adik-adik. Pagtagbo sa mga adik-adik, kita pangagpatid. Patid, bunal, kusog, kay bunal, wag yung hangan-hangan. Basta kay giitsa ni ng krus, igsoon. Dayong iyang ipamukbog tong tanawa na. Muna nga, ining atuang tinuuhan dapat matapos ni. Kaya tinuuhan ang way sukaranan sa Biblia. Amen? Tinuuhan. Tapuson na nato. Napabata diha? O, muna nga, kung sa may kinahanglan dahil pastor nga dili matapos na ako karon. Ang sa kinabuhi ni Jesus, ang iyang tawhanon natapos. So, dapat tawhanon nato tapuson. Pero ang iyahang pagka-Diyos, wala matapos. Sa ato pa, ato po niya pes itong kinabuhi, dapat ang espirituhanon nato, dili matapos. Amen? Nang sa mga pag-abot sa problema, natapos man ang pagsimba. Diba? Pag-abot sa mga balatiya, natapos man ang pagkawin ng puon. Dapat dili na may matapos. Ang espiritual ng bahin, di na matapos. Amen? Yung sa pamilyulay na itong tapuson, kanang mga kasalanan na itong ipanghimo, tapuson na nato na itong pagpagkasala. Ito'y tinawhan na. Okay, so dalaygo ng Diyos, ako na rin tapuson kay maramag ka inyong mga naong, wana? Nagkaning mensahe, nagpahinumdum ni nato na dili pwede maghari ang atuang tawhanon. O ang gusto sa Diyos na dili matapos itong kinabuhi, kining atuang gisugdan nga pagpangalagad. Amen? Nga hangtod sa katapusan atong gininhawa, mabugto man tayo ni kinabuhi upanayon kita sa lagad. Amen? Dili kay pag-abot sa problema, atong kinabuhi may atong gibugto. Ang uban magpusil, maghikog, ayaw bugto ang imong kinabuhi. Lain mo ng pagkatapusan. Ang tapuso nato, kani ato pagpangalagad. Talaygo ng Diyos, mag-aampo ta sa mensahe. O Diyos, labing kamanan, pagkagawastanan. Ang imong kaunong nga pamulong nga natapos na, ano na kininakong impact sa mong kinabuhi. Ilabi na yun sa mga Kristohanon karon. Labi na sa mga bagong nangalagad, Ginoo. Doon na pa yung mga tinawhanon nga hantod karon naghari pa, wa pa natapos pagpakasala. Kanunay pang naghari ang pagampo Ginoo nga matapos kini. Ug ang pagampo Dios nga amo nasugdan nga pagpangalagad, amo kining matapos hangtod sa katapusang gininhawa namo nga dili kami muluang sa pag-alagad kanimo. Ug Lord, amo matinuuhan nga wa nimo kahimuti, mga tinuhan nga wala masukad sa imong kamatuoran. Lord, tabangi kami nga amo kining mahuman, amo kining matapos. Kay nindot kayo ang bation sa katawo nga adunay say natapos. Si Jesus, confidence kay namulong nga natapos na tungod kay adunay say nasugdan. Muna nga lisod kayo nga mamulong kami nga natapos na unya wala kami nasugdan. Lord, ang pinakanindot nga bation sa katawo nga adunay say mahuman. Sama sa kabuluhaton, was nga nabuhat namo ng buhatan ng adlaw. Grabe, makayon kami nga ilis-pilis, Lord, nahuman na, natapos na. Lord, iniana usab ang mahitabo sa mong kinabuhi. Kung kuhaon minimo o Diyos ni kinabuhi ang among nasayran, nga aduna namin nasugdan. O Lord, tapuso na mo ni, pinaagi sa imong tabang kanamo. Tabangi kami nga mahuman ginamo, ang among pag-alagad kanimo. Sige sa mga pulong karon, pinaagi sa puntong mo anak na mao si Ginoong Jesucristo. Amen. Amen.